Good morning guys, madong adlaw ni yung tanan. Welcome back sa mong channel, Ay and Mariano Family. Karon day guys, mga kuog kuan, taong ang kuanan at salon. Tabang isa sa nanay Lister, kaya hugma nagpalitsahang tiri. Ana, lagiti na, ang sana ni Ron. Nahugma guys, luoy ramas nanay. Dagtaong guys ang kuan guys, arang daghana guys. Hala nahugma naman ni. Unsa naman daghana bagbunga. Hugma raman. Imbis nanay hala ay sa tabangin siya ko. Di ipakuan ay. Di mako nag kani sa mabugto ring yan kuan. Ko naman Mabugto. Durari kan lamban nga na laman sa banganan basta kay nay. Inusan dagado. Istiban kadiha. Ano ta? Ikuan mi tabi. Kami no nasa. Nga nay arsa ra nay. Nabali agsa nga di ay nay. Kuanan. Kana day ni isa nga. Dani naman di bangani da. Hugtagbangan Mariano. Ano kay ay siri dang ko ano ni parang ni dagnar dong Gagmay ra magugsa nga. Ta para bay pustuno na dato ado ka buok. Babaw. Nagbungag kuan guys, kubasa na. Dapat daris ubos, pero dagang kuan guys. Daghan nga talong ni nanay, ha? Tapos likod to Tapos likod to Hindi ada ubos gagmay pa. Tapos ubos guys to ada ke. Dapat to Busin diyan na masig diyan. Tapod. Tapapod, grabe hampuong ka do. Ubos ay ko ba ada kada Tapos ubos guys dak basa. Hindi na ko daning ukra, pasusulabi. Ikaduhang bunga guys. Ikatulo, batin-batin pa. Para hampuang kajukuan guys. Taong, love you. Damage of property. Sabi wa maputos ay. Tudlo Mariano, nas ni mo Mariano, babaw. Ibabaw. Di ada ko buklo ba. Ano be? Isa, dua, tulo. Upat guys, upat. Kaupat nga bunga. Pila ka bunga ay. Upat may nakitaan. O kan na buhi na gadad. Hartong isa nakawa man ko. Ada bawang kawa, ada. Derbangan. 5 guys, gamay pa na. Nabarag na, pero naghiwi-hiwi nag-uban. Naghiwi-hiwi ag-uban pa. Hakas na siri. Kuhaan guys. Agay. Hait mo din yung... Wala. Di ana biti, mau na biti ni. Dana na, yan na hugma ng imong kwantir eh. Wa kada og bunga ter. Nahugma imong palijahan. Imong palijahan, nahugma. Nahugma. Wala. Wa og kuan. Sanghan mo kahoy. Kuwag kahoy. Dito sa dari Isa ka kilo na ni, nay. ha? Isa ka kilo na ni. Isa ka kilo na ni. Kuan na lagi, nasangi ag sangadal kuan. Ay, gwapo guys, Mariano taong. Gagmay ra kuan. Siyempre ako. Sana all ikaw.
Diyan kahoy basanghan kukuan. Pag uli ng high up pa mas limbuhol. Boss. Ika-6 ni guys, ika-6. Dada pa. Ika-7. Ay kapito. Kapitong bunga nga ang nakitaan. Nga na. Kapito na kabunga na buhi na. Mm. Buhi na. Mm. Dapat to. 7 lagi apil na. Kapanuroy. Kapanuroy ito rin. Ubasa rin ay. Ang taong siri, dahang bunga. Nakapang fix ay? Maghiwa ko dari guys sa ilang daang kuhan. Sali nilang gabi is nag-overnight sila. Hinugbang baboy, jagi preto dari. Lami na ni guys. Sus, grabe kubaw eh. Tambaw din is high blood. Tambok high blood ni. Ano ba ano? Hmm? Kani sana wa ay timpla. Haman. Kani. Wa ka na timpla. Okay ram ko din ay. Nanay ka. Atari ra matika gamitan. Kamay dagang pumatika. Ano na dida? Manila bro. Ito ah. Sarado. Ang taong day guys. Ipadala naman ng lister. Karon paman mo ulis list Mariano guys. Ipadala naman ng Mariano kay Looy putos lulabit sinsa kay sid under to. Dada po daw, gangganas po siya. Itong edad eh. Looy putos lulabit. Ha? Yoy? Hala, kung ano sabi? Buwan na. Yan ba? Gabi ira. Yan na, sa suwagit man. Luto pas limbuhol guys, nagluto palijag itlogan. Ano may timpla man ng isa? Mata. Asa may timpla? Mata. Ano ka? Wa man. Ay tuyo sa kabog away. Kung atong kami. Kung atong makaming, dusil na yung simod. Uy, kana kubaw. Magsaling gabi eh. Kubaw na nga. Ano ka? Kubaw. Ano man yung tutoy ni? Tutoy ba ni burot? Bili na, bili. Tutoy. Masaan ako na. Yututs. Nakawarami lang sinina na. May pamumot. Sabon na. Tawa mo tabi. Kita kas tambok be. Mga plato, haman. Naning lakaw lang mga plato na eh. Sa love you tayo sa. I love you, baby. Nagay ko diya tayo sa. Hindi ra. Pamunaw mo daan. Hindi mo naman apil na yung kamatukiwa dari. Pamunaw mo. Para sa mga better. Ang desi dali ko hinap yung kwarto ni Sir. Yung malakang na pa eh. Pumunta kasi wala eh. Vitamin.
Kumuta. Alam mo, kung magagawa ka mo nulungan. Kumuta kasi. Ano itong sausawa mo dali, gabiin. Hindi mo. Eh, bukot Muna guys. Yan ba bang dyan ito po nang gitar. Tapos ang giluto guys, as mga bata, itlog, ay, tosino, chicken o kuan. Tosino chicken man na no? Hino mo lagi. Tosino chicken gani. Kainin. Yelo mo maghihipa. Ja, tosino roll o hotdog. Yelo lagi mo maghihipa. Dapat namang prutas marijo, prutas, saging. Pero halag mga panad to. Kapag ginamos. Ay pas, basket guys, nagdabos. Hanin na nag-usa-usa naman. Halanay. Grabe pa nagit, dabos na. Mga anta guys, diya, mga nami. Lamig among sausawan diya. Kailangan ba inanay? Pipino. Ay, saan mo gabi? Tay! Mariano! Natire! Bye-bye! Mato na sila guys. Be, bye-bye be. Asan mo init? Be, bye-bye be. Magkaon ni dyan, Mariano. Kasi ko. Sir, lingkuranan. Ikaw ra ko. Cellphone ni mo mahog na. Bye-bye be. Happy trip, Limbohol. Kana, kana pa may bag. Be, bye-bye. Ginit pa sa ginit. Bye-bye. Bye-bye. Wait, adyo kahila ka? Ay, kinamay mo naman tipunan. Yes, sir. Ang silimbol, mapiit ng isang pamog. Piit Naglisan? Si, bagamay pa. Ah, kaya kina. Hawid naman, hawid. Kasi mabilin ka. Bye-bye. Be. Halala, ning hilak yun. Halala. Hala, nihilak. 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 Pero jadret, wala di kang mayoret. Naay Naay nag-I love yung mayor, guys. Guys, naay nag-I love yung mayor, Tagalasinda. Hinaot ng tanga makuan ko no. Hinaot ng tanga mahigugma ko no pod kayor. Cha! Karabe. Laag sa glapok. Habol gadad bitaw. Siksi lagi karon yor. Wa, nasik. Dani ko nanangkong yor da adto. To nagtamak-tamak ko dani sa patanami karon kay gitanaman naman ma-impure na. Dari mo ka na hug sa una. Danas roy nagkuas iri nga baho. Tapos na gabi na. Gabi. Kare? Mm. 7. Tulmin. Tingtanam na dari. Ang tanam na gajud. Nagtanim ba gid? Ihalong. Magagi. Di mo dahil lapok. Dani ay, hindi ka kuma. Mm.